Hello mga guys, may buntag. Di-off din nato karon. O akong partner di-off sab. So may time ta na maglimpyo. Pagkahuman maglimpyo. Tulog kay bilar man gabi eh. So nagluto na akong asawa. Tapos naglabas siya, naglabag trapo ba. Una na humanay yung paglabas siya yung trapo. So muna yung giabangan dahil mga guys. Kabukli trick pan, drawer, may lamisa, kunting gamit ba? Muna yung gamiton kay mga habang tagbalay, mahal man, nakanta. Direta sa boarding house rata. So, dili man init diri. Kay dool magbintana. Gawas ta dito. Pakita na ko. Maglimpyo sa kon speaker. Okay, para wala ay ba. So, may TV. Dirita sa kon gawas. Amo na yung boarding house diri. Gagamit sa mga boarders. Ilam na. Nata diri sa kon. Amo na yung postura sa akong boardingan dito sa gawas. May basketball court sa likod, sa akong likod. Naramong gate. Ang motor to sa gawas. Tapos taon-taon mawahaw na may kay nakapagluto naman. Tapos pagkahuman manghugas plato. Matulog dayon kay bilar man. Balik na dito sa atong kwarto. Nilong nga ako. Rice cooker. Luto na. Sudan na like ko lang. Pero na sudan niluto. Nagpalit kami ganina. Balik na dito sa atong dik. Higda na kay. Relax na kay kuan man. Off duty man. Ugma trabaho na po ugma. Ang partner mahaw na may mga guys kay nag-preserve na akong partner of one pamahaw. So nagtuwa mo sudan dito. So may bulad na ako sa kuwan. Balo na ako gahapon basa akong trabaho. Kuwan ko buwad. Dami man yung buwad good. Pero di na tumintin na lang makadaot ng butso lawas. Akong kuwaon. Dami man po na siya. Hindi akong buwad-buwad dalan akong giluto gahapon. Nara, buwad. Hila-hila pa? So mga may mga guys kay Nara mga guys, ano sudan? Di na ako ipakita na sa video ang pagkaon kay lahi naman siya ka content good. Kuan naman itong akong isa ka content, Boy Pakals, pakipollow na lang o pakisubscribe. Kaning akong page karon nga gamit. May YouTube channel po ni sa TikTok. Kompleto ni siya. BRP TV Vlogs. Ang mga guys, human na may kaon sa pamahaw. Nakapaghugas na kong plato pero wala ako nag-video paghugas sa plato kay may mugunit good. Murag apiki kayo ba? Ato na yung dalon dito sa kwarto ni ato plato para dili kamangan bitag uk-uk. O diba, tilaag iring ana ba? Para safety ba limpyo bitaw. Ato ni butang sa atong butanganan. Safety yun nato na mga guys kay para kanang bitaw tong hindi bitaw gamiton. Safety nato na kay para secure itong lawas ba. Gawas ako kay brush siguro ko kay murag
Ni maho ni akong baog tuyo ba bulad ba. Ang bulad man sudan god. No. Bulad ukuan ba kano atdog ba. Lain mo bulad pag man mo kaon lami siya pero inung humagkaon nimo mong kuan god. So toothbrush ta. Toothbrush ba. Butang na to diri ang kuan. Na. So ato din gamit de mga guys. Iodized diri sa atong ngipon para malig-on, maputi. Kuan para di magabok dayon bitaw. Asin mo gamit. Di mo gamit Colgate tamis. So magsugod na ta mga guys. Wala tag toothbrush mga guys. Sa ato nating balik. Sinsya na sa video lagi murag wa nagyay kuan ni. Ano ni pag-asa ni nga wa may video ay kot. Pero madala ra ngisi. Ngisihan ra na siya. Kaho man atong trapuhan tong lamisa na atong gikanan kay basin daghan mga ukok manguan ba malangaw na ba. Limpyuhan gyud nimo kay wala yung langsa daw. Langsa. Ano yung trapuhan ba? Sinya no, kanat laki. Hindi mo na itong gamit good. Sa mga boardmate man ako na. So, okay na. Medyo mingaw ang boarding house karon ganang uli. Mga estudyante man ang mga ka-boardmate good. Ganang mingaw ang boarding house. So, diyan na sa katong kwarto humanatag pamahaw. Okay, lingkod sa ta di sa to mahigda kay basig madaot punta. Kaya ini ko magkaon higda dayon way ayo. Pasensya na mo ani kani ba. Murag na headshot gyud ko ani. Murag bugas-bugas wa ko kabalo unsa ni siya. Kalit ra man turok. Simula ra ni siya. Mura man tagkuan si Tinshinhan ba ta sa Dragon Ball bitaw na third eye diri o di ba sa Ghost Fighter kaya si Vincent kanina yung matabang di kaso lang diri gibutang dapat tana to diri para formado ba para tas Vincent o si Tinshinhan kana si Vincent na sa Ghost Fighter na ano kuan ang partner okay so diri na ta ko to daghan kang salamat mo rin atong vlog gamay ra kay atong vlog karon kay pang next upload. So shout out pala sa sa mga followers na ako sa BRP TV Vlogs na palagi kayong sumusuporta sa aking page, sa aking YouTube channel, sa TikTok. Paki-follow, subscribe sa akong mga social media account. So God bless. Thank you. Thank you.